Mga tats, grabe kanindot sa lugar sa Marble mga tats. Pero kung unsa man kanindot sa lugar sa Marble, mas nindot jud ni akong gikaon. Para mabalan nyo nganong naa si Tatski sa Marble, tara ubanin ning bidyuha. Maoni ang among parto nga laag dira sa Marble mga tats no. So naa ta karon sa kalasangan kay naa lagi nakapasa sa board exam. Oo, board exam mga tats ang akong igagaw. Siyempre mga tats, ubay-ubay pa nang lutuonon diha kay di po na makaya sa isa ka tawo lang no. Ato jud ang tabangan mga tats kay mao ra man jud na atong talent kung maabot sa isa ka lugar nga nay mga hikay-hikay bitaw mga tats. Lisod pud magsigil at taglingkod dira mga tats no. Nya human tawagon na tagkaon mauwa pud ano dayo biata. So magpakita jud tag kamaayo mga tats magtabang-tabang ta kabalon mong Tatski. Tungod pa diya siya to tunurlan. Libot tinjo. Ako mga grupo diya sa Wedel. Ako dre karon sa prok. Atong kusinero mga tats, pangalan Erneng. apelido pod. Ilhan na nila. Back up lang ta mga tats kay tirador man siya. Kita tirador sa mga kaparintihan. Taga asa inyo gaw? Nurala. Coronadal dire, Nurala, Marble. Ato na tanan. Kung natin followers dia, shout out. Mauna ni putahiha among giluto mo tats usay putahiha. Putahe ay putahe di matas nga among naluto no. Pero ang pinakadabis na ko kaunon dira matas or pinakaganahan ako diha katong bungo nga gibutangag nangka kay perti jud tong lamiang nga with lapot-lapot. Kung naa tay followers dira sa may Marble, Tacorong, Nurala o asa man mga lugar nga mga hilunggo man nga branch dira no. Shout out sa inyo diha no kung makita nyo ng video ha para jud ni sa inyo ha akong gihimo kay nakadayo jud ko sing lugar nga di jud ko makatuo grabe kanindot jud da. Kung may kaparentihan man ako da sa Marble no, tani mag-comment mo sa comment section kay may nagsiling sa akon may ara daw ko kaparentihan dira ang apelyido Pantilanan pareha sa akon. Tani mag-comment mo para maglagaw-lagaw ko sa inyong lugar para makita ko kung sino man ang kaparentihan ko. Mauna ni ako igagaw mga tats nga nakagraduate sa social workers no na si Lia Ros Villa Carlos. Mubo lang ang babae mga tats pero dili basta-basta ang utok ana. Nga nakapasalugid isa si Ate Rose agad sa board exam. Nagkaroon niya agapi, adunay sila celebration, adunay preparation agad. Ikaw mag-bless na mga pagkaon, ngaras na mga tumbangan, sanctify this food, yung makatay pa kusay kubasig sa amon. And all the glory, the praise, and adorations, belongs to you only. In Jesus' name we pray. Amen. Congrats sa imo dira agaw og pasalamatan po nato ang grasya nga nasa atong tubangan no. Maunang gitira na nato ang lechon mga tats unya ato mga ginagmay dito kini sa atong unahon kay tagsara ta katilo ani. Munang ato ning banat-banatan og kaon kay unya tuod-tuod matubang na putag inom. Pero bago ta matubang ato mga tats ato sa ni pangukaron kay ngano giganahan jud ani mga putahe mga tats grabe palutoon tong tawhan nato lami jud kay sa mga timplada. So dagan jud kay salamat sa pagsuporta sa pagluto dira anong no. Siyempre sa imo pod sa pagtatiman sa mga diha. Mauni ako mga kicker mga tats o mga kaubanan nako nino sa mga parintiga po nako ning tanan mga tats. So nagpalahi jud mi dira no isa mi kalamisa. Siyempre dili mga wala ang mga bata matas para ma-enjoy pud tanan ba kung asa ta mga adto ingana man ko matas kung asa ko magsuroy-suroy dala jud na tanan. Ako igagaw. Kusinero dira. Di ba na-enjoy jud sila nga atong ipakita sa kamera mga tats. Ingana lang gud tao lang ta mga tats kung unsa man atong kalipay ato ipakita sa kalibutan no. Ang importante man gud mga tats bisag asa ka mulaag nga lugar ang ipakita nimo ang imong kamaayo pagpaubos og pakisama. Mao jud ni pinaka-importante mga tats para dili sila mataha og dili pud ka mataha. Unya mao lang to mga tats. Salamat kay sa pagtan-aw sa video. Ilihog na lang pug og share diha. Thanks.